Kada buntag ang jud akong ibuhaton ning yani nga trabahoon. Kay tungod sa kainit kaayo sa panahon, ang yuta perting abuga. Mo ni problema basta imuhang nataran dili simento. Ang abog manglupad no ang akong ginabuhat ginabubuan jud gabisbisan jud akong tubig kay para inig silhig nako ang abog ang kanang kuan basta ang kanang yuta di kay mang kuan abog mong kaayo gud basta maninhig ka nya manglupad ang kanang abog ay da balik-balik ko mo ra mangyapon do istorya ha ang abog ako rin siyang gi-pass forward gi times 2 kay lae kayo pag perti kataas ang video mara man gihapon wala income so ako lang ginapakita kung unsa akong ginabuhat kada buntag ha mao yung buhatan niya pagkabuntag abrihi inyong koral nya pamubuoy ng yuta kay para manglupad ang mga demonyo mga sakit diha manglupad maro na akong dayon dili magtapol-tapol sa paghinno jud kada buntag jud na siya buhaton kay namta dili sa balay no nya kay ulirang inamonta so tanang buhaton dire hago jud kaayo gikan sa nataran padung sa sala padung sa kusina naapay banyo naapay dirty kitchen naapay kwarto goy kadaghag hipuso na padyo bata katimanon kamo na lang mahimong inahan sa kanuna yung panabang walay sweldo maong ayaw dyan yung daog-daogan yung mga asawa kay dili alam ang trabaho ana ha trabaho tibuk adlaw bahulay gamay lang kay baka kadlaw tirahon pa jud agay na lang jud trabaho sa inahon may kabutang mag voice over tabadahan kay kanang moagi gani na motor ang photo jud ang istorya init jud kaayo grabe naman kainit ron ay nang likit namang yuta putol akong voice over kay dahan kay sakinan mo agi kung sa sulod po ko sa balay na sounds laay kay magpundo og balay oy balik-balik raman imuhang trabaho so mamemorize jud nimo pero usahay man jud kapoy man po nang si kaglihok oy imuha tanang trabaho sa balay bisa pag nadagko na mga anak himo or may bakang katabang nakabawas din akong mama sa kuha sa akong kamaldita sa una karon na mas grabe kamaldita ako mga anak ko tulo ko buk babae ay kabatay agwanta inahan jud taan eh ayon tag makabana na sila og ganang dato pohon di sila maglisod di parehas ako ang lisod lisod kay anak ka sa pobreng ocean tapos na inlove papud ka sa pobre pong ocean nagpait jud kay nang mag ocean. So, mauro to akong voice over nga walay klaro ay. Bye!